Usa ka motorrider nga nakuhaan sa CCTV nga milikay sa misita kaniya nga traffic enforcer sa Zamboanga City, misurrender na. Ani report ni Krisa Dapitan. Sa video, makita ang pagmando sa usa ka traffic enforcer sa Governor Camins Avenue sa Zamboanga City sa miaging semana. Samtang nagmando kini, dunay usa ka motor nga kalit mitungha tunga sa dalan o gustong motabok bisan nakahunong pa. Sa sunod nga clip, makita nga gipugan siya sa traffic enforcer. Apan midiretso gihapon kini hangtod sa nakaeskapo na. Nakahiyagom og minor injuries among enforcer. Hinuon ana sa maayong kahimtang. Ang maong CCTV footage dali nga mikatag sa social media. Apan adlong Biyernes, misurrender sa City Administrator Office ang 27 anyos nga lalaking motorrider nga nasayrang dili di ay taga Zamboanga City. Habla no, based lang también na information relata conmigo after the meeting is ya tiene dole miedo kay unlicensed ele to file PS no kunal daton traffic enforcer. Tungod sa gihimo sa maong motorrider, mag-atubang siyag patong-patong nga penalty sama sa pagdrive nga walay lisensya, reckless driving, paglikay sa flag down sa usa ka traffic enforcer, beating the red light ug counterflow nga anaa sa 15,000 pesos nga multa. Sa karon gi-impound sabang motor nga gigamit niini. Apan sumala sa City Administrator Office, dili lamang kuno kini ang labing unang pagsupak sa mga motorista sa mga traffic enforcer sa syudad. Reklama tamin dato mga traffic enforcer kay tiene daw mga motorista tarabya kanila si tarda mandaman go no kabarta amenasa pa sina tiene bes nga net baha ta bombya. Busa, nanawagan ang City LGU alang sa mga motorista nga respetuhon gayud ang mga traffic enforcer tungod dili sa basta-bastang ilang trabaho. Sumala pa, kung adunay mga samang insidente, dili sila magduha-duha nga pangitaon gayud ang kinsang musupak sa balaod sa trapiko. Dale el propio respeto con el mga diaton traffic enforcers. Kung tamira kita no hay culpa diaton mga traffic enforcers, ay busca kan también kami con el mga motorista, no? Kita viola con el ley de tráfico y ta se sintiduele con el daton mga traffic enforcers. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.